Istorya mo sa imong mama karon nganong gibiyaan mo? Ako to yung biyaan anak ma. Kabalo na mga kagkwarta. Kabalo na mga itag kwarta. Namingaw mo kasi mama. Kaya ako lang yung tuson. Antoso na lang nimo ang kamingaw sa imong mama. Gusto niyo mga inahan niya. Lisod jud kayo ang walay inahan. Amo ko po mabuhay niya. Long. Alisa. Sa man na imong dala? Kuan ni. Ha? Sa man na? Pipino? Sa man na nimo? Baligya. Baligya nimo? Ano ikaw may nagbaligya na? Ama na imong mama? Bulag naman din ang papa. Ha? Kuan naman. Layas naman. Nilayas imong mama? Pila na katuig? Tulo. Tulo na katuig? Sus, taon pod. Pila na edad nimo? Jeez. Jace na ka? Nag-eskwela ka karon? Pila may baligya nimo na pipino? 50. 50 na? Pila man na kabuok be? Unsa man nimong halin na? Alas bugas. Ipalit nimo bugas ang halin. May kamot niya. Kaya nabiyaan ako mama. Maningkamot ka kay biyaan na kasing mama. Ya, guwang naman. Naluoy ka siyang papa kay tiguwang na. Pila na edad siyang papa? Lite. 80 na? Kay istorya mo sa imong mama karon nganong gibiyaan mo? Ako to yung biyaan anak ma. Kabalo na mga kagkwarta. Kabalo na mga itag kwarta. Namingaw mo kasi mama. Kaya ako lang yung tuson. Antoso na lang nimo ang kamingaw sa imong mama. Ano ma, kaya tiguwang naman si papa. Wala mo, mabalik ka ma. Kaya tabangan mo ma. Ang kana mo balik imong mama para tabangan mo. Gusto niyo mga inahan niya. Lisod jud kayo ang walay inahan. Amo ko po mabuhay niya. Maningkamot ka arong mabuhi ka. Kaya biyaan akong mama. Kaya tiguwang naman si papa. Tungod kay gibiyaan kasi mama nya tiguwang na pud imong papa. Mo na maningkamot ka arong mabuhi ka. Sus taon pod. Unsaon gani imong halin anak? Alas bugas. Ipalit nimo bugas, wala day bugas inyong balay. Walay bugas? Sus, sige ani na lang. Pila may baligyan mo na? 50. Okay ra sa imo hapaliton ko na kuan. 40. Para di ani mo isoroy pangyo ako. Okay ra? Para makapalit ka bugas. Oh, na kay sinsilyo? Wala. Wala kay sinsilyo. Ay imuha na lang na oh. Salamat kuya. Kung kagigyan labang sa kuya. Dagang sa bugas mo magpalitan eh. Nya ang sudan nimo. Alam mo yung niya ba? Basta may bugas. Sige ani na oh. Oh, pagpalit mo bugas. Salamat kayo. Naku, kagigyan niya. Yung pag-gulit ang kinanong torta. Karon pa kagunit ug na ang kwarta. Oh sige anak ra para palit like bugas sa inyo ha. Sige mo to. Salamat.